Pag-ampo nga ang gugma magpatigbabaw. Kung mutuo ka sa gawom sa pag-ampo, kini nga pag-ampo para kanimo. Ug i-share sad kini sa uban nga nagkinahanglan niini. Langit ng Amahan, labaw nga mahigugmaon sa tanan. Ako nagaampo nga ang gugma maglabaw diha sulod sa panimalay. Labaw kay sa dili pagsinabtanay sa pamilya. Ang amahan mahimong modelo sa gugma sa iyang asawa ug mga anak. Ang asawa mag-uswag ang gugma ngadto sa iyang bana ug mga anak. Ug ang mga anak magpasulabi ang pagtahod ug pagkigugma ngadto sa ilang mga ginikanan. Aron adunay kalinaw sulod sa panimalay nga mao'y gikinahanglan sa tanan. Tudloi kami labaw sa tanan sa pagigugma kanimo, sama sa imong giingon, sa imong pulong. Love the Lord your God with all your heart, with all your mind, with all your soul, and with all your strength, and love your neighbor as yourself. Aron kaming tanan makabaton og gugma diha sulod sa among panimalay nga mao'y gikinahanglan